O nasugin lang ko kamo mga pinaga, balik tas Biblia. Aron mahibaw anato unsay sulti sa Roman Catholic Church Bible? Ha? Bible sa Roman Catholic Church, matod pa niya, man became a living being. King James Version, living soul. Asa sa definition nga ang soul something nga naa sulod sa utok o sulod sa lawas nga ini kamatay mukalit siya gawas manang ubang pastor magtumo-tumo na lang og wali nga mayon kamo nangaguol mo pero wa mo mahibalo nga ang namatay nagatubang karon nga nag-smile. Ang uluhan nga atong pagkaisgutan karon, can the dead communicate with the living? Kaya daghang mga tao karon mga igsoon nga nagunahuna nga pwede sila makig-istorya sa patay. Nakadumdum ko mga pinangga sa dili pa ko Adventista. Dugay na nga panahon, dito ta nag-eskwela sa Cebu Institute of Technology sa Cebu City. Naami kauban sa dorm nga diin makahimo siya sa gitawag nato og kining spirit of the glass. Kuha siya og dako nga kartolina, iyang linginan og 26 kanam kon lingin, which is A paingon sa Z, og naaday tulo kalingin sa tunga, na yes, na no, og naa sa day gitawag og maybe, og naaday iyang butanganan yun. Now, ang mga tao, nalingaw, mangutana sila, kung kinsa ang ilang mga future nga wife, future nga husband, o guban pa, gitubag usab sa gitawag nato og spirit of the glass. Na ikaw sa mga pinangga, of course dili man gina siya maayo kay ang yawa magyud ang nakigistorya kanimo. Nay usa ka tawo dito nga ning apil nangutana siya kung pila gyud puno ang iyang allowance nga moabot sunod bulan. Ang mao nga patay kunuhay, nagstorya nga mao nga number mao'y amount, pero wa gid na siya matuman. Meaning to say, ang yawa dili makabasa sa una-huna sa tao. Pero ang yawa pwede makidula sa tao, pinaagi sa gitawag og spirit of the glass. Daghang karon mga pinangga nga nagahimo usab niini. Gani nakadumdum ko kay dinhima ko sa Nazaret nagdako. Duol ang among balay sa sementeryo. Dati ka ng kilid sa Xavier University, mauna ang sementeryo. Now, musulod mi dito, daghang mga tao, inigduaw nila igsoon sa ilang patay, mingon sila nga, mayong gabi diha, Andre, maayong buntag diha, kung buntag man sila makabisita. Magdala sila pagkaon, o ilang ipakaon sa patay. Ang pangutana mao ni, maka-communicate magyud ang patay. Now, ingani mga igsoon, sa tibok na kalibutan, majority sa Orthodox Christian nagatuo. Number one, unsa ilang pagtuo, that every human being has an immortal soul. Kanang immortal soul meaning to say, dili mamatay. Okay? Walay kamatayon. O mao man gani ka, kung maimperno ka, now dito ka, maglangoy-langoy sa kalayo sa walay pagkatapos. Unsa may imong sala, naparihara og sentensya. Kung ang uban nakapatay o ginatusan, nakapangrip og 20, o nakapamakaw kung makadaghan, daghan og krimen nga nahitabo. Classmate ra sa usa ka tawo nga wa makapatay, nga diin wa lang makadawat kang Kristo, nga ingon nga personal nga mangliwas, maglangoy-langoy dito sa kalayo, kay nagatuo man sila og immortal of the soul, immortality of the soul. Okay? Mao na, number one. Now, ang tibok kalibutan, majority nagtuo nga ang definition nila sa death, separation sa body and soul. Okay? Pero sa Biblia, ang death igsoon, that is cessation. Undang tanan. Impas pati ang utan. So nga na, after death, the soul separates from the body. Mo na konsepto sa tibok nga kalibutan. Nakaroon, mga pinangga. Na ay usa ka bata, nabasa na ko ni sa usa ka libro. Nagbaklay siya, paingon dito sa sementeryo, nakakita siyang lapida. Og ang lapida nagingon, stop my friend as you go by. As I am now, so once was I. As you are now, so once was I. So imo makita nga, ang tao nagahuna-una, ang bata nagahuna-una nga,
Hoy, sad kaniadto dinhi day siya. Onya, pasundon ko sa iyang tintunob sa panahon nga asa man siya. So kuha siya ballpen igsoon, iyang gibaslan ang maong patay, o iyang gisulat dito, to follow you, my friend, I am not content until I know just where you went. So sa pagsunod ni mo, di ko kontento. Hantod din ako mahibawaan kung asa ka padulong. Pangutana mga pinangga, asa gyud padulong ang tao, inig kamatay. Tanak nga pangutana, di pangutana na sa Biblia. Og mauni ang nakasulat sa Biblia mga pinangga. Niya, apan ang tao mamatay og igalubong. Oo, ang gininhawa sa tao mabugto og hain naman siya. Job 14:10. Mabasa sa Biblia, naay pangutana, hain na siya. Pangutana ko sa inyo, hain na ang patay. Ako, kapilan ako katambong og mga serbisyo sa patay, og usa sa serbisyo sa patay nga akong natambungan, nag-ingon ang magwawali nga pastor. Kamo, nang hilak mo karon, o wala bang mo mahibalo, ang patay nag-atubang kanato karon nga nag-smile? Giyon sa niya pagabalo nga ang patay nag-smile. Gadi ang patay naa magyud sa gitawag na tuog, naghigda magyud kay patay na. Sunod nga bersikulo nga giingon sa Biblia mga igsoon. Ingon ang Biblia, kung ang tao mamatay, mabuhi ba siya pag-usab? Paabuton no tanako ang tanang adlaw sa akong pagpakigbusog, hangtod ang akong pagkabalhin budangat. Di ba? Kung ang tao mamatay, mabuhi ba siya? Pero pangutana, kung ang tao mamatay, hain na siya. Ikaduhang pangutana, kung ang tao mamatay, mabuhi ba siya pag-usab? Maunay mga pangutana sa Biblia nga ang Biblia gyapon ang makatubag. Pero sugin lang ko kamo, dili nato ni matubag hangtod dili nato masayran kung diin gikan ang tao. Malipay ako sa pagsulti kaninyo mga pinangga, kung magpalit kag cellphone na ipatabang manual. Kung magpalit ka og sakyanan na ay patabang manual, unsay punto sa manual. Maghatag siya instruction, unsaon pag-atiman sa cellphone, unsaon pag-operate sa cellphone, unsaon pag-operate sa sakyanan, maunay manual. Dili nato mahibaw-an kung ang patay hain na siya, og asa sad siya padulong, hangtod di nato pangutan-on ang manual. Susugdan nato igsoon, pagpangutan ang manual, atong tan-awon sa kung asa ang komposisyon sa tao. Okay? Nadinigson, matod diri sa gitawag nato sa Biblia. O giomol ni Jehova nga Dios ang tao, gikan sa abog sa yuta. O gihoy pa niya sa mga buho, sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi, og ang tao na himong kalag nga may kinabuhi. Antaya, dust plus breath of life equals living soul. Abog, dungagan sa gininhawa sa kinabuhi, ang tao na himong kalag nga may kinabuhi. Karon ang nagistorya, gitawag og kalag nga may kinabuhi. Kamo karon nga naglingkod, naglantaw, gitawag mo og kalag nga may kinabuhi. Kay gikan mo sa abog, gidugagan sa ginhawa sa kinabuhi, na himong mong kalag nga may kinabuhi. Kung ang tao di ay mamatay igsoon, gitawag siya og kalag nga way kinabuhi. Okay? Now, aton tan-awon, sa Genesis 2:7 na siya, aton tan-awon ang in English nga pagkasulti. King James Version. And the Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostril the breath of life, and man became a living soul. Unsa? Ang tao na himong kalag nga may kinabuhi. So, ang in English sa word nga kalag, gitawag og soul. Usay makumpyus ang mga tao, mga pinangga. Ganong makumpyus ang mga tao? Tungod kay na-edukar sila sa TV. Na-edukar sila sa radyo. O ang TV radyo nag-introduce sa word nga kalag. Ang in English, ghost. Dinhi ang confusion. Kaya mga tao nagunahuna nga ang kalag or ghost, maura na siya. Managlahi na siya igsoon. Ang word nga soul, kalag.
ang word nga ghost gitawag sad sa uban og kalag, pero actually kanang word nga ghost dili na nato mabalik sa original nga pagkasulat sa Griego sa New Testament. Usay nagunahon na taon say ghost. Uy, nanimaho man og gitawag og kandila, gibisitahan ta sa atong lolo. Uy, nanimaho man og bulak, gibisitahan ta sa lula. Di ba? Mao na yung mga gitawag na itong konsepto nga atong nadunggan sa atong gikabilid-bilid nga mga ginikanan. Gitagaag kinabuhi sa radyo o television. Mauna nga na part na siya sa gitawag og tradisyon, na part na siya sa gitawag og kultura. Okay? So, tanaw na to ni karon unsa ni ang gitawag na tugsol. Niya ang gitawag og the Hebrew-Greek Key Study Bible. Okay? Gisulat ni Spyro Sugets. Naa diri ang Hebrew, equivalent sa English, kahulugan sa English, o Griego, kanihiboan nato igsoon, ang Old Testament, gisulat sa Hebrew. Ang New Testament, gisulat sa Greek. Kining English, Cebuan, mga translation na siya igsoon sa Greek o gitawag nato og Hebrew. Okay? Now, ingani, aton tanawon kung unsa na siya sa gitawag nato Greek. Tingali, gagmay man kayo, di man kay nato na siya maklaro mga pinangga, pero atong lantawon igsoon, gisulat gyud nato, atong gitype, no? Og atong lantawon unsay nakasulat ya. Tanawa, gikan sa Strong. Kung na mo yung mga Strong igsoon, naman na sa internet, nausab na sa mga libro, gitawag na tog H5315, gikan sa Hebrew word nga nefesh. So ang word nga soul, gikan sa word nga nefesh. Ang word nga kalag, nga gitawag og soul mo ng nefesh. Unsay kahulugan sa gitawag na tog nefesh? Di nala ko basahon tanan. Anyway, inyo man ang ma-review sa YouTube o sa gitawag og Facebook. Tanawa, nefesh. Breathing creature. Okay? Man or animal na asya breathing, na asya gininhawa, kanang hangin, kanang respiration. So, ang word di ay nga soul, nagpasabot og kinabuhi. Ang English ana, life, sa uban ng mga translation. So, dili siya lisod sabton sa word nga soul. Kung imo sang kita sa ubos, animal have nefesh. Genesis chapter 1, verse 21 og 24. So, ang tao, kalag. Ang mananap, kalag usab siya, nga buhi. Ang uban, nagunahon na magod, nga ang word nga kalag, na something, inikamatay sa tao, na something nga kalag, nga mugawas. Okay? Nga diin, ang ilang giuna-una igsuon, nga part sa sulod sa lawas sa tao. O sumala sa atong gi-explain, sumala sa Biblia, ang kalag mao ang tao nga buhi. Dust plus breath of life equals living soul. Mo nagingon sa Biblia. So ang animal igsoon mao gyapon. Ang lawas niya maong kalag, sumala sa definition sa Strong. Or gitawag na to nefesh sa Hebrew nga pinulungan. Tanawa ang biblical usage. Dirita sa biblical usage. Kung na may namitaw nga mga theologian karon, nakabalo mo nini. Sa biblical usage igsoon, gigamit ang word nga nefesh, sometimes i-translate sa word nga soul, sometimes i-translate sa word nga life, sometimes i-translate sa word nga person, living being, emotion, okay, that which breathes like breathing substance, mauni ang mga punto. Wala ko kabasa sa Biblia, igsoon. Nga adunay soul, nga adunay something nga gikan sa lawas sa tao kunuhay, nga inig kagawas, mo gawas unya musuroy sa balay. Muduaw sa lolo, muduaw sa lula, muduaw sa mga higala, asa na sa Biblia. Wala na sa Biblia, igsoon. Tradisyon na nga gitagaag kinabuhi sa radyo, sa television, mauna ang gitawag na tuog tradisyon. So mauna ang gitawag og biblical usage na ana mabasa ninyo sa mga gitawag og mga lexical. Okay? Now, tanaw na to ang translation sa Genesis chapter 2 verse 7. Asa na to tanawon? Sa Bible, sa Roman Catholic Church. Na ay imprimatur,
na ay nihil obstat. Mayong kag imprimatur og nihil obstat, meaning to say, kini nga Biblia, wala ka kasumpaki sa pagtulunan sa dako nga simbahan. Okay? Atong lantawon, kung unsay translation nila sa Genesis chapter 2, verse 7, naabay something nga magawa sa lawas sa tao, or ang tao mismo mao ang kalag. Okay? Atong tanaw yung son. Na imprimatur, og mao ni ang nakasulat. Verse 7, gipicturan na lang nako na. The Lord God formed man out of the clay of the ground and blew into his nostrils the breath of life, and so man became a living being. Sa King James Version, o sa Gingodia, nahimong sa soul. Okay? Dust plus breath of life equals living soul. Sa King James Version, living soul. Sa Catholic Bible, became a living being. Question, asa ang kahulugan sa Biblia nga ang soul adunay something ni gawas gikan sa tao? Kay ang definition karon sa kalibutan, wala na sa Biblia. Alam nila ang death, unsa ang kamatayon, separation sa body o sa soul. Wala na sa Biblia, Exxon. Okay? Now, ingani mga pinangga, daghang mga testimony sa mga tao nga kuno tinuod yun ang kalag kay naa kunoy gitawag na tog near death experience, kanang gitawag hapit na mamatay, ang uban namatay kuno pero nibalik lang sa iyang lawas. Unya nagtestimony nga ako namatay ko. Unya paggawas na ako sa akong lawas, nakita nako ang langit, na daghang manulunda, mitabo, silaw kayo. Naay mga testimony ana. Question, tinuod ba na nga testimony? Arita sa mga gihindo. Sa India, ang India igsoon wala magbunahuna, wala magtuo, nga inig kamatay lahos dayon sila didto sa langit. Daghan sa pagtulunan dito sa India, nga inikamatay sa tao, kung maldito ka, adto kas baboy. Kung buutan-buutan ka, adto kas karnero. Pero kung super ka kabuutan, balik ka sa spirit world. Balo ka, nasad sila yung mga testimony dito sa near-death experience nila. Doon ay mga Hindu mingon, namatay ko, nigawas ko sa akong lawas, pagawas na ko sa lawas, mupalingon na ko dito sa lawas sa baka. Ang ubad, mapaingon na ko dito sa lawas sa baboy. Ang question mo ni, nganong kada lugar kung unsay iyang relihiyon, sa diyang nahapit na siya mamatay, ang iyang testimony, mao ang iyang doktrina. Ano man na siya? It is because sometimes, na-explanation ng mga doktor, tungod sa tambal, tungod sa nahitabo sa iya disgrasya, mag-hallucinate siya. Kung unsay na rehistro, sulod sa iyang utok, maunay mo review sa iyang utok. Muna, sugin lang ko kamo mga pinaga, balik tas Biblia. Aro mahibaw anato, unsay sulti sa Roman Catholic Church Bible? Ha? Bible sa Roman Catholic Church, mato pa niya, man became a living being. King James Version, living soul. Asa sa definition nga ang soul something nga naa sulod sa utok o sulod sa lawas nga ini kamatay mukalit siya gawas manang ubang pastor magtumo-tumo na lang og wali nga mayon kamo nangaguol mo pero wa mo mahibalo nga ang namatay nagatubang karon nga nag-smile. Di ba? Ang pangutana igsoon sa unya pag-smile nga kalag namang kaha. O ang kalag, sumala sa konsepto, sa baga nga mga Orthodox Christian, walay unod, walay bukog. Kung walay unod, walay bukog, walay ngipon, walay lips, walay baba, unsa ang pag-smile. Di ba? Mao na usahay imong mamatikdan nga, asa nagikan nga doktrina. Actually, sugin lang ko kamo igsoon, asa nagikan nga doktrina. Daghan karon based sa mga libro nga inyong mabasa. Gikan kang Socrates, napasa kang Plato, napasa kang Aristotle, napasa sa Roma. Pagpasa sa Roma sa Greeks, hangtod ni sulod sa simbahan sa gitawag na to og iglesia nga dako. Pero sugin lang ko kamo igsoon. Pero imong tan-awon ang Biblia, nay explanation ang Biblia niya. Now, question nga sunod. Kung ang tao mamatay, mato pa nila, separation kuno sa body og soul.
So ang Saul dili mamatay, ang kalag dili mamatay. Kinsay nagsulti na ang tradisyon. Pero atong pangutano na Biblia, bisag unsa ka version, basahon nato ni Ezekiel chapter 18 verse 4. Unsay giingon? Aniya karon ang tanang mga kalag ako man. Ingon man ang kalag sa amahan, ingon man usab ang kalag sa anak nga lalaki ako man. Unsay ingon sa Biblia? Ang kalag nga makasala kini mamatay. Klaro, tinaw. Asa kinsa ang nagwali nga ang kalag dili mamatay. Kinsa may atong sundon karon mga pinangga? Ang tradisyon o ang Biblia? Ang tradisyon nga nagingon nga ang kalag dili mamatay mo nang gitawag og immortality of the soul. Asa man ang atuntuan. Ang Biblia nagingon, ang kalag nga makasala, kini mamatay. Mga pinangga, walay kumo kung mubalik ta sa Biblia. Okay? Balik ta sa Biblia. Na, karon, sunod nga punto mo ni. Gawas ni Socrates, napasa nga do kang Plato, napasa nga do kang Aristotle, napasa sa bisag unsa. Ang question ani, naabas sa Biblia ang maunga punto nga immortality of the soul. Kinsay nag-una na? Kinsay nag-imbento niya na? Basahon nato sa Biblia, Genesis Kapitulo 3, versikulo 1, ngadtos 4. Ato lang nga i-shortcut exon. Mo na'y makakita mo tag-upat kadat. Ano na to ha? Ang bitin, okay, nag-ingon siya sa babae. Di ay nag-ingon ang Dios, dili kamo magakaon sa tanan nga mga kahoy sa tanaman. Makakaon kami sa bunga sa kahoy sa tanaman. Matod sa babae, apan ang anaa sa taliwala sa tanaman, miingon ang Dios, dili ang kamo magkaon ni ana. Bisan maghikap ni ana, aron kamo dili mamatay. Ug unsay sulti sa bitin? Kinsa ang bitin? Maong yawa. Revelation chapter 12 verse 7. O gambitin, miingon sa babay, dili gayud kamo mamatay. Mga kaigsoon at kahigalaan, daghang simbahan karon nagwali, nga dili mamatay ang kalag. Naabas Biblia? Naas Biblia. Genesis 3, 1 ngadto sa 4. Sunod, nag-ingon, unsay sultis Biblia? Mamatay ba ang tao? Yes. Unsa may mahitabo kung mamatay ang tao? Versikulo 5 sa gitawag na tog Ecclesiastes 9. Kaya mga buhi na sayod nga sila mga matay, apan ang minatay dili mahibalo sa bisan unsa, ni baybalos pa sila tungod kay ang ilang handumanan hikalimtan. Hikalimtan ang handumanan. Hikalimtan ang utang. Hikalimtan ang tanan. Ug unsa pay malimtan niya? Aton tanawon ang Biblia igsoon kung unsa pay makalimtan. Maingon man ang ilang gugma. Mausab ang ilang pagdumot. O ang ilang kasina nga wagtang sa kanhing panahon. Ni may bahin pa sila sa gihapon sa bisan unsa nga butang nga ginabuhat ilalom sa adlaw. Sa ato pa, kanang mingon nga, mamatay man ko, pero dumtan tagyud ka, balusan tagyud ka. Dili na siya tinudigson. Kanang mingon nga, mamatay man gyud ko, pero maningil gihapon ko, di na tinuod. Kanang yung higugmaon ta ka, hantod sa kamatayon, bisitahan ta gihapon ka, dili na tinuod mga pinangga. Okay? Sumunagingon sa Biblia. Next. Bisan unsa nga hikaplagan nga buhat sa imong kamot, buhata ka na uban sa imong kusog, kay didto sa Ziyol, Hebrew pinulungan nga lubnganan. Kay didto sa lubnganan, diin ikaw moadto, walay buluhaton, ni lalang, ni kahibalo, ni kalam. So dili tinuod ang giingon nga mobisita ang patay diha sa imong balay. Kay ngano walay buluhaton, ni lalang, ni kahibalo, ni kalam. Now, tagingon ang bersikulo 17. Sa gitawag na to igsog Salmo 115. Ang mga mitan minatay dili magadaig kang Jehova. Ni mausa ni adtong mga nanganaog ngadto sa hilom. Mo sa dili ta mo duol og
mga tao nga giilan natog santos kay magpatabang tagpaampo kanila kay nganuman ang minatay dili magdaig kang Jehova. Pagpatay na siya Igsoon, daw natulog na siya. Maunay giingon sa balaan nga kasulatan. Tanaw na to eksperyensya kan Samuel. Na ay bantayan nato kay ang Yawa magpakamanulunda sa langit. Si Samuel, si tawag na to sa Saul Igsoon, desperado na siya. Gusto siya moadto mangutana sa Torim og Umin, dili na siya tubangon sa Ginoo. Muadto siya sa gitawag kong kisi aton dili siya tubangon sa Ginoo. So niadto siya sa Witch of Endor. Pag adto niya sa Witch of Endor Igsoon, ay imo makita Igsoon ni ingon man si Saul sa iyang bata-bata, pangitai ko ako og usa ka babae nga espiritista aron ako muadto kaniya og mangutana kaniya. So niadto sa laktod nga pagasulti niadto ni sa Saul sa espiritista nga babae, og niingon ang babae Igsoon, unsa may akong ikaalagad, siya pwede ba nimo ipatunga si Samuel? Abi ninyo, gipatunga kunuhay. Granted, nga ang matarong nga tao, ini kamatay laho sa langit. Pero diha sa unang Samuel 28, asa ni gawas ang babae, si Samuel kunuhay to, gikan sa yuta. Ikaduha nga punto, granted, nga ang tao to sa langit nga namatay, pwede di ay ipatawag sa mga espiritista, pwede di ang Yawa makapanaog og mga balaang tao gikan sa langit. Laktod nga pagkasulti, dili kato si Samuel. So kaya sa Yawa nga bagpakurong ignon, nga pwede magpatuo ang Yawa, nga kanang inyong mga parente, wala pa na namatay. Patay ang lawas, pero wala mamatay ang kalag. Okay? So maunay, uban mo na nga, ang uban maguna-una, pag adto sa minteryo Igsoon, labi na ilubong na, paan ang mga pangalan nga nakabutang sa iyang lubnganan, kay nga naman, basig mingahon na siya. No? So imo makita mo na siya. Now, unang Kronikas 10:13-14, mo na niingon ang Biblia, sa ingon niini si Saul namatay, tungod sa iyang paglapas, iyang nahimo batok ang Jehova, tungod sa pulong ni Jehova, nga wala niya bantay, o tungod usab sa iyang pagpakigtambag sa espiritista. Okay? So muna, imo makita. Now, imong tanawon ang Hope City Nueva Ecija sama sa panganod na mahurot og mapapas, mauman usab ang manaog ngadto sa Siyol, Hebro nga pinulong lubnganan. Okay? Dili na mo balik sa ibabaw, dili na siya mo balik sa iyang balay, ni makaila pa kaniya ang iyang pinuy-anan. Di na siya makabalik sa balay, mo sa ayaw magtuo nga inig kamatay sa tao, mabisita pa na sa inyong balay. Biblia na ang nagsulti, dili na siya makabalik sa balay. Kung na may nagsulti ninyo, anak, that is tradition. Hangyoon ako ang tanan nga magwawali. Itama ang atong wali, balik ta sa gitawag og Biblia. Nakaroon, unsay gingon sa Biblia, og ang abog mobalik nga ni sa yuta, ingon sa kaniadto, og ang espiritu mobalik ngadto sa Dios nga mo'y naghatag. Lain na sad ni nga una-una sa uban. Lain sad ang soul nga di kuno mamatay, unsa sa kuno ning espiritu. Actually, tanaw nimo ang word nga espiritu, dili na ang Holy Spirit. Nganuman, capital E ang ibutang niya na. Unsa ning espiritu? Unsa dinhi sa Hebro nga pinulungan ang mao nga espiritu? Tan-aw ta sa gitawag natong Hebro nga pinulungan. Lexicon, strong, ngay number nga 87307. That is sa Hebrew nga word, ruach. Unsa ning ruach? Sa biblical usage sa ruach, buot pasabot wind, breath, mind, spirit. So gininhawa. Mamagani nga ang tao gikan sa abog, gidungagan sa gininhawa sa Dios na himong kalag nga magkimay kinabuhi. Pag mamatay ka, kadtong gininhawa mubulag sa imong lawas, kay kanang gininhawa mauman ang kinabuhi. Mo na ilang gingon, ang tao mamatay, ang iyang kinabuhi mobalik ngadto sa Ginoo. Dili na sad niya something nga may buot. Kay kung ignon nito nga ang kalag na ibuot, ang spirito na ibuot, pila di ay kabuk ang naibuot. Mag-away na sila usay kung yan na nga istorya ha. So, balik ta si Bilby Igsoon nga gininhawa na ang gitawag natong spirito. Tanaw na to in English. The New American Bible na ay imprimatur, iya gyapon sa Roman Catholic. And the dust returns to the earth as it was. And the life's breath, unsa gingude? Life's breath, gikan sa word nga ruach, sa ubang translation, spirit. So meaning to say, aminado, ang dako nga simbahan, ang word nga spirit, life's breath, gininhawa, kinabuhi, mubalik ngadto sa
Dios. So clear na to ang word nga soul, clear usab na to ang word nga spirit. Now, Ecclesiastes 3:19, kay kadtong nagakahitabo sa mga anak nga lalaki sa mga tao, nagakahitabo sa mga mananap. So unsay nahitabo sa tao, mahitabo sa mananap. Bisan pa sa usa gagayod kabutang nga nagakahitabo kanila, ingon nga mamatay ang usa, mao nga mamatay usab ang usa. Oo, sila nga tanan adunay usa ka gininhawa. Mananap gininhawa, tao gininhawa, gitawag og espiritu. Gitawag sa Catholic Church God's breath. Gininhawa sa Dios. That is Ecclesiastes 3:19. Hapit na mahuman igsoon. Sumpay nagingon, ang tanan mangadto sa usa lamang kadapit. Mananap adto sa usa kadapit. Tao adto sa usa kadapit. Ang tanan gikan sa abog og ang tanan mopauli sa abog. Tao gikan sa abog, balik sa abog. Mananap gikan sa abog, balik sa abog. Nga gininhawa silang duha. Dios mo'y naghatag. Kinsabay na sayod nga ang espiritu sa tao, ang gininhawa sa tao, meaning gikan sa word nga ruak. Okay? Kinsabay na sayod sa espiritu kung kana musaka ba sa taas o ang espiritu sa mananap kung kana manaog sa madulong sa yuta. So ang tao na espiritu, ang mananap nga espiritu, pero dili na sa espiritu nga naibot, mauna gitawag og gininhawa, life, o gitawag na to kinabuhi. Okay? Now, Job 27:3. Buot pasabot sa espiritu, God's breath. Gininhawa. Tanawa ang verse 3. Kay bugos pa man ang akong kinabuhi dinhi kanako, og ang espiritu sa Dios ania sa akong ilong. Unsay naa sa ilong, maunay gininhawa. Unsay espiritu, ruach, gininhawa, life. So sa ato pa, og ang gininhawa or life sa Dios ania sa akong ilong. Pag mamatay ka, di na ka maggininhawa. Okay? So, mauna gingon sa Biblia, bala ang kasulatan. Na karon, unsay gingon sa Biblia, ayaw ka mo kahibulong nini, kay ang takna nagsingabot na, nga ang tanan nga naa sa mga lubong, managkabati sa iyang tingog. Juan 5:28-29. Unsay yun? Nagsingabot na. Tanang word nga nagsingabot na, niabot na ba? Wala pa. Kay kung ang past tense na, niabot na, or nakaabot na, kanang word nagasingabot, that is future. Wala pa mahitabo sa atong kapanahunan karon. Sumpay ta sa basa sa mga Biblia. Og ang nanagbuhat og maayo, managbanggula nga binanhaw ngadtos kinabuhi, og ang nanagbuhat nga mangilad, managpanggula nga binanhaw ngadtos pagkahinukman sa silot. Buotan kinabuhi. Badito silot sa pagkasilot. Na karon, kanus aman ang mahitabo na sa pagbalik ni Kristo. Duha na lang ka bersikulo nagingon. Kaya ang Ginoo gayud mao ang manaog o nya gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo, sa tawag sa punuan sa mga manulunda, og sa tingog sa trompeta sa Dios, og unya ang nangamatay diha kang Kristo mouna sa pagpamangon. Question: kung ang namatay karon buotan siya, lahos sa langit, kung maldito siya, lahos sa impierno, sa pagbalik ni Kristo, kinsa iyang balikan? Magbalios. Kinsay balikan ni Kristo? Wabang mahibalo si Kristo, nga ang matarong ta sa langit. Wabang mahibalo si Kristo, nga ang daw tanto na sa impierno, nga nung mabalik naman siya, aron banhawon niya ang mga tao. Latod nga pagasulti, na ay sayop nga doktrina, nga ginugunitan karon sa tibok nga kalibutan. Sumpay sa mga bersikulo na yon. Okay, bersikulo 17. O kita, nga mga buhi, nga pa, nga mahibilin sa pagasaggaon, ngadto sa panganod, uban kanila sa pagsugat sa Ginoo. Kuyog ang mga matarong nga nangamatay sa pagbalik ni Kristo na apay matarong nga wala moagig kamatayon, kuyog paingon dito sa gitawag nga langit mga pinangga. Mga pinangga, o bahin sa uban pang nangamatay, kini sila dili pa mabuhi pag-usab matapos una ang usa ka libo ka tuig. So una mabanhaw ang matarong, pabilin ang dautan. After 1,000 years, aya sila banhawon. Mga pinangga, balik ta sa Biblia. Walay laing mahatag og correct information ang Biblia. Dili ang encyclopedia. Ang encyclopedia lahi-lahi og mga impormasyon. Ma-prove na to na siya. Dili ang history. Kay sometimes ang history na ay biases. Asa tamo adto sa Biblia. Balik sa Biblia og ang Ginoo magpanalangin naton tanan. God bless sa tanan.